just borrowed and not paid for. Jesus only fills the air to bright sun. My life already remind me the Lord. Above the courts and of memory now and then, show me where you brought me from and where I could have been. Remember, human and humans forget. So remind me, dear Lord. Nothing good have I done to deserve God's own son. I'm not worthy of scars in his heart. Yet he chose the roots of Calvary to die in my stead. Why he loves me, I can't understand. Roll back the courts of memory now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Remember, I'm human and humans forget. So remind me, dear Lord. Roll back the curtain of memory now and then. Show me where you brought me from and where I could have been. Remember, I'm human and humans forget. So remind me, dear Lord. So remind me, dear Lord. Back to you, Presider. Daghang salamat sa awit. Karon ato nang ihatag ang message ni Brother Ruben. Palihog lang kog tanaw sa inyong mga mic. I-off lang palihog ha. Daghang salamat. Okay, salamat Sister Salim. Ayong buntag sa tanan, Pilipinas, Hong Kong, Australia, maayong buntag o maayong hapon diha sa US. Salamat sa panahon nga inyong gihatag sa kapribilehiyo ang pag-atag o mensahe ni Muntaga. Na ang atong teksto mga kaigsunan, atong text makita diha sa Lucas Kapitulo 17 versikulo 32. Mubo ra ni nga teksto mga kaigsunan, pasabot mubo ra pud ni nga mensahe. Now, nag-ingon nga hinumdumi ang asawa ni Lot. Mubo ra kay nga mensahe. Apan dunay dako nga pagpahinumdom ini nga mensahe magsan pag-ingon gani nga hinumdumi. So kung ato ning kaginoton kining pulong word nga hinumdumi, but pasabot dunay tay kaagi sa usa ka tawo nga dapat nato nga balikan sa atong nahuna. Mauna nga atong balikan kadyot ang mga panghitabo
didto sa Sodoma o Gomora sa panahon ni Lot, mga kaigsunan. Now, before that, mangutana tingali ta kung ngano man nga gisulti ni Ginoong Hesus kini nga pulong. Kini nga pulong ngayon hinumdumi ang asawa ni Lot. Apan before ta mo padayon sa unahan magsunan, atong iduko ang atong ulo alang sa atong mga pagampo. Ginoong Dios, nagapasalamat kami nining taknaa nga imong ihatagan kami igo nga panahon aron sa pagtuon sa imong mga pulong. Tuguti Ginoo nga ang balaang espiritu maghatag kanamo langit nun nga kaalam aron among makuhaan o pagtulunan kining maong mga bersikulo aron among mahimo nga giya o gabayan sa amo nga pagpangalagad kanimo nining nagkahinapos nga mga panahon. Pasaylua kaming tanan sa among mga sala, din man kami napakyas sa buhat, sa pulong ug sa unahuna. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa gamhanan nga pangalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Now, sa dili pa nato tun-an kung unsa ang mga panghitabo dito sa Sodoma o Gomora, ato usang tan-awon o susihon unsa man ang kining hitabo ngano nga gihatag ni nga reminder ni Ginoong Hesus sa iyang mga tigpaminaw. Ingon siya hinumdumi ang asawa ni Lot. Nganong iya maning gihatag nga maong mga pulong. Now, kung imong basahon atong atrasan gamay mga kaigsunan diha sa kapitulo 17 sa bersikulo 20, ang mga tinun-an miduol kang Ginoong Hesus unya nangutana sila kung kanus aman ipakita abot ang gingharian. So kini nga pangutana mga kaigsunan nakapa-trigger ni Ginoong Hesus sa pagtug-an sa mga panghitabo before moabot ang gingharian. Before moabot ang anak sa tao nga mao si Ginoong Hesus. Niingon siya duha ka mga sugilanon nga angayan niya o duha ka sugilanon ay ang iyang gisgutan aron nga makamatngon o makabantay ang iyang mga katawhan o ang iyang mga listeners na ining panahona mga kaigsunan. Ingon siya ang pag-abot sa anak sa tao, which is means nga si Ginoong Hesus siya mismo. Niingon siya nga sama sa kaadlawan ni Noe. Nagisgutan din sa maong kapitulo mga kaigsunan ang sugilanon sa panahon ni Noe o sa panahon ni Lot dito sa Sodoma ug Gomora. Ningon nila nga ang pag-abot unya sa anak sa tao wala maghatag og dagko kayo nga mga ilhanan o mga pahibalo pamatngon. Apan iyang gisgutan din kung unsa ang hitabo sa panahon ni Noe. Matud pa niya kung atong basahon bersikulo 26, nag-ingon siya nga sama sa kadlawan ni Noe nga ang mga tao nagapangaon, nagapanginom, nagapamana ug nagapangasawa. Mao man gihapon mga kaigsunan didto sa panahon ni Lot. Iya gihapon gibalik nga nanagpangasawa, nanagpamana, nanagpangaon, nanagpanginom ug nanagbalay. So, unsa may inyong imagine mga kaigsunan kung moingon nga nanagpangaon unya nanagpanginom. Na kung ato ning tan-aw ning hitabo sa panahon ni Noe,
ang mga tao di ay grabe ka busy. Grabe ka busy kayo sa ilahang buluhaton matag adlaw. Ang kadaghanan na nagpangaon o na nagpanginom. Ambot o inyo baka ning na eksperyensyahan o baka inyo baka ning namatikdan sa atong panahon karon. Ang syudad mga kaigsuonan, kung imong suruyon, muadto ka sa mga fast foods mga kaigsuonan, daghan kayong mga tao. Busy ang mga waitress sa pag-serve sa mga tao nga nangadto aron mukaon. Gani sahay suroy ko rin sa manginasal mga kaigsuonan, adi gyud nato ikalimod nga puno-puno gyud ang lamisa mga kaigsuonan sa mga tao nga niadto aron mangaon. Ano man, ganahan magutta ning gitawag og unlimited rice. Ini bang kaon nga walay walay limita, wala limitahi ang atong pagkaon. Unya kung adto ka sa uban na kananan dunay kanang eat all you can. Kining eat all you can, kaon ka kutob sa imong mahimo dito. Perti daghanang mga tao. Kini kamatuoran mga kaigsunan nga ang mga tao grabe ka busy na nagpangaon, na nagpanginom ug na nagpangasawa o na nagpangbana. Mauman gihapon ni sa atong panahon karon. Gani arang-arang tong sa una kay kung hisgot ta mga kaigsuonan og na nagpamana o na nagpangasawa, legal ni. Legal term ning niya na nagpangasawa o na nagpamana kay miagi gyud ni siya sa insakto nga proseso. Indot to sa ilang panahon kay na nagpangasawa o na nagpambana. Pero sa ato karon nga panahon, tingali kung imong kuhaan og porsyento ang mga magtiayon or mga lalaki, mga babae nga nag-ipon nga wa gyud maminyo. Wala mga sawa, wala pud mamana, apan na nag-ipon sila. Paminaw ninyo mga kaigsuonan, pila ka porsyento sa atong katilingban karon ang wala moagi og sakto nga proseso sa kaminyoon. Perting gana. Mao na nga makaingon ko nga arang-arang paniadtong panahon ni Noe kay na nagpangasawa o na nagpamada. So niagi ni og insakto nga proseso. Sa akong una-una magsunan nga kini nga mga panahona ang mga tao busy sa ilang mga buluhaton matag adlaw. Busy sa trabaho, busy sa lingaw-lingaw, busy sa ilang mga appointments. Hangtod nga wa sila makabantay mga kaigsuonan nga si Noe di ay misulod na sa arka uban sa iyang pamilya. Mauna na ilang namatikdan nga mingtulo na ang ulan o mihatag nagtuburan ang mga yuta. Hangtod nga milunop ang yuta mga kaigsuonan. So, pag-abot sa verse 32 mga kaigsuonan, gihatag ni Ginoong Hesus nga pulong ingon nga pagpahimatngon sa matag usa nato. Ingon siya hinumdumi ang asawa ni Lot. Nganuman, tungod kay luyo sa kabisi sa mga tao sa Sodoma o Gomora, dili lamang puno sa panarabaho, sa pagbalay, sa pagminyo apan puno usab sa kahugawan ang
Sodoma ug Gomora. Kung imo tan-awon ang Genesis chapter 19 mga kaigsunan, which is diha na to makita ang kaagi ni Lot mga kaigsunan ug ang nahitabo sa Sodoma ug Gomora. Now duha ka mga tao ang misulod sa Sodoma mga kaigsunan didto gyud padulong sa balay ni Lot mga kaigsunan. Unya ang mga tao nga may bisita sa panimalay ni Lot, unsa man nga gitripingan man po sa bagong sinultihan nato bakarang gitripingan. Ingod nga tripping kana bang imo lang yung nagustuhan na murag paringlahan. Natripingan man ang duha ka mga bisita ni Lot sa mga tao ditong dapita. O nakita kung unsa kining dapita kahugaw ug unsa ka kining dili angayan sa tubangan sa Ginoo kining dapita. Busa ang panimalay ni Lot di tabangan ni ining duha ka mga tao. Yung sa pagtabang giluwas unta gikan sa kalayo. Gidala sa duha ka mga tao ang asawa ug ang mga anak ni Lot aron sila malikay sa trahedya. Apan unsa man pagkaunsaa nga samtang sila naglakaw, giwarningan sila sa duha ka mga bisita nila nga mao ang mga anghel nga dili palingion sa ilang gigikan sa ayaw muglingi. Wa mampod mo mangutana din sa record mga kaigsunan kung nganong di man mulingi, basta kay gihatagan lag warning pahibalo nga ayaw paglingi. Sahay kining mga tao doon na gani pahibalo labi wala bitaw i-detalye kung unsay mga panghitabo. Tuyuan yun bitaw, diba? Kabantay mo ani. Pangingon gani dunay krato lang nga ayaw paglingi, ayaw pagtanaw or ayaw pag-adto dito adtuon gyud. Tistingan gyud mga kaigsunan og adto ug usay naa gyud dinha nganong di man ta padtuon. Now, gining asawa ni Lot mga kaigsuunan, maunin din sa 32, niingon nga, hinumdumi ang asawa ni Lot. Ano man, gitagaan sila warning daan nga dili palingion. Apan sa tanto nilang pagpanglakaw mga kaigsunan sa diha nga nalayo na sila dito sa syudad sa Sodoma ug Gomora, abot na sila dito sa usa ka dakong patag. Natintal gyud si Mrs. Lot, ang asawa ba ni Lot, natintal gyud sa paglingi mga kaigsunan ug ang nahitabo nga nahimo siyang haligi nga asin. Wa man tuod masunog mga kaigsunan, apa nahimo siyang haligi nga asin. So doon na gihapoy punishment nga dadawat sa pagsupak niya sa pag-ingon nga dili mulingi. Na kung atong tan-awon kining mga panghitabo mga kaigsuonan, sama gihapon ni sa ato nga panahon karon. Now, by the way, atong balikan kining teksto sa 32, Lucas 17:32. Nayon hinumdumi ang asawa ni Lot. Usa may atong angayan nga hinumduman mga kaigsuonan sa asawa ni Lot nga wa may taas nga kaagi nga angayan natong tan-awon ug balikan sa atong mga hunahuna. Apan gusto sa Ginoo ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga atong inumduman ang asawa ni Lot sa iyang paglingi o sa iyang pagkahimong asin. Now, ang pangutana, sa daghanang magwawali, ngano man nga si Lot o ang asawa ni Lot milingi man, unsa man kahay hinungdan.
Diba? Kay kung mulingi, doon na gyud kay buot tan-awon, buot susihon, o baka doon na kay gikawilihan. Daghan ng magwawali magsunan nga matud pa nila, ang asawa ni Lot nawili sa ilang mga kabtangan. Tinuod ba ka ni? Kay ang Biblia, silent man pod sa mga butang o sa hinungdan nganong milingi ang asawa ni Lot. Diba? Wa may record ang Biblia kung nganong milingi ang asawa ni Lot. Pero, misantog sa mga panguna-una sa mga magtotoo nga milingi ang asawa ni Lot tungod kay ora burn out man diri mga sunan basig mawa ko taud-taud. Ha? Mawa wan taud-taud kay burn out man. Ha? Anay roter, okay. Kay basig mawala ta taud-taud kay mo burn out. Okay. So padayon ta. So ang uban nga mga magwawali ning ingon nga ang asawa ni Lot milingi tungod kay nawili sa mga katigayunan nga nahibilin dito sa ilang panimalay. Doon na po'y uban nga moingon nga ang asawa ni Lot nawili o nabalaka tungod kay doon na siya'y mga anak nga nahibilin dito sa syudad. Busa ingon nga usa ka inahan mga kaisunan, inahan giingon ba nga inahan sa kanunay panabang. Nga bisan pa ang imong anak nagbuhat og dili maayo, bisan pa ang imong anak badlungon, apan ang inahan kanunay yung nagpangga og nagmahal sa iyang mga anak. Mao nga ninglingi ang asawa ni Lot. Mao ni panguna-una sa daghan sab nga mga magwawali o daghan nga mga magtotoo. Apan dili na importante mga kaigsuonan kung unsa ang gilingi ni Lot. Ang ato mao nga kung atong tan-awon karon sa atong kapanahunan, ang mga ilhanan nahitabo na. Ang ato mao ni dunay gihatag nga pahibalo ang Ginoo mga kaigsunan. Lucas 21:34. Ingon din nga basin baya sa inyong mga kasing-kasing mahiluwan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog ni ining kalibutana. Kini nga word mga kaigsunan, kini nga pahinumdom, nagpahinumdom sa atong kabisi sa panahon. Nga basin unya sa atong pagpanikay-sikay karon sa atong kaugalingong presenteng panahon, basin unya ug makalimuta sa Ginoo, ug makalimuta nga ang Ginoo hapit na di ay mobalik, kay ang atong kasing-kasing ug ang atong hunahuna puno sa kabisi ug sa mga paninguha ug sa mga pangandoy sa atong kinabuhi. Mao nga niingon ang Ginoo nga basin baya ug mahiluwan sa inyong mga kasing-kasing ang pagpatuyan ug ang pagkahubog ni ining kalibutana. So pahinumduman tas Ginoo nga doon na Ginoo nga atong alagaron. Gani Lucas 21:28 ingon siya dinha, inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, ihat ang inyong mga mata ug ihangad ang inyong mga ulo. So, buot pasabot nga kung mahitabo na nga ang mga tao mga managpangasawa, managpamana, managpangaon, managpanginom, mahitabo na nga busy ang mga tao sa ilang mga panginabuhi, kinahanglan nga kita mga higalag mga kaigsunan moduol, mudutdot nag maayos Ginoo, ihangad ang inyong ulo kay ang inyong kaluwasan nagkahiduol na. So kini nga pahimatngon mga kaigsunan, dili nato ni baliwalaon. Atong susihon ang atong mga huna-huna ug ang atong kasing-kasing
basin tuod kung ang sulod sa atong una-una ug ang sulod sa atong kasing-kasing unsa man mauna lang ang pagpatuyang niining kalibutana, ang pagpatuyang sa kabalaka, ang pagpatuyang sa panginabuhi, ang pagpatuyang sa kalipay niining kalibutana basin ug maoy sulod sa atong kasing-kasing hinungdan nga giwarningan tas Ginoo nga ipasusi ang atong kasing-kasing, ipasusi ang atong una-una kung nagpabilin batang dasig sa pagpangalaga sa Ginoo o baka nabahin ang atong kasing-kasing sa mga paninguha niining kalibutan na karon. Mga kaigsuonan, hapit na balik ang Ginoo. Basin og maparihas ta sa panahon ni Noe nga grabe nagpangasawa na nagpamana na nagpamalay na nagpangaon o na nagpanginom hangtod sa pag-abot sa anak sa tao. Ng mga kaigsunan, nining ato panahon na hapit na mobalik ang Ginoo. Basin baya nga makalitan ta sa panahon nga ang Ginoo mobalik tungod sa kabisi sa ato nga mga panahon. Tungod sa kabisi sa atong mga panginabuhi. Apan mga kaigsunan, mao ni atong hinumduman na bisan patuon sa atong kabisi sa pagpangita sa mga panginahanglan matag adlaw. Dili nato kalimtan nga ang Dios hapit na mobalik. Dili ta malimot mga kisunan nga atong idutdot ang atong kaugalingon diha sa pag-alagad sa Ginoo aron makabatuntag kaini sa pagtuo ug makahimo ta sa pagsangpit sa Ginoo matag karon ug unya kita mahimo nga makaapil sa mensahe mga kaigsunan sa pagpadali sa pagbalik sa Ginoo. Kana bang atong apilan ang iyang buluhaton. Mao man ni giawhag sa Ginoo mga kaigsunan. Kitang tanan isugo nga magdasig sa pagpangalagad o magdasig sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Mao nga hapit na mobalik ang Dios. Atong tabangan ang buhat sa Ginoo mga kaigsuonan ug atong ibutang sa atong kasing-kasing nga dunay Dios nga atong alagaron matag takna. Matag adlaw ato siyang tawgon ug dapiton ang espiritu aron makabatunta kanunay kadasig luyo ni ining mga kabisi sa ato nga mga panahon. Ang Dios mga kaigsuonan naghatag og painumdom aron nga mapukaw ang atong tagsa-tagsa ka mga huna-huna sa paglingi sa atong tagsa-tagsa kaugalingon kung unsa ta kabisi sa ato nga panahon basin ba kung nalimtan na nato ang pagpangalagad sa Ginoo, basin nalimtan na nato kung unsa ka importante ang atong relasyon diha sa Ginoo mga kaigsuonan. Busa nining nagkahinapos sa mga panahon mga kaigsuonan atong iduol ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Bat na nato ang kainit sa pag-alagad sa Ginoo. Bat na nato ang dako nga pagtuo aron sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsuonan. Itang tanan walay mawala kundili makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug mudawat sa pribilehiyo sa pagpuyo niya ng langit nun nga puloy-anan. Ang Dios magapanalangin kita tanan. God bless you. To God be the glory. Balik nimo presider. Amen. Amen, Ate Salem, asa ka? Daghang salamat sa misis no. Sorry jud kayo kay ang akong cellphone kalit yung ungot. O karon daghang salamat nagpahinumdum dito nato. Matag usano na ang ato jud nga pagtuo ato lang lingonon. Ato nang ihatag ang ato ang closing song gahatag ni Ma'am Rose.
Ma'am Lorna. Love di ay. Sorry to kay. Mga ko pananaw. Ato isunod ang atong closing song kang Ma'am Love. Salamat.